Sa atong tubag sa Salmo, nagkanayon ta nga sa matarong akong ipakita ang makaluluwas na gahom sa Dios. Sa unang pagbasa niingon sa dang Ginoo, kung musukol mo nako, ako gimong ipapatay sa espada. Pero magmatinumanon mo nako, hatagan ta mo sa tanang panalangin. So kining matarong daay nga tao kanang dili musukol sa Ginoo. Pangutan-an na imong tupad ning namusukol ka Ginoo. Nya, unsa man ang pagsukol sa Ginoo, kana bang di ta musugot sa iyang gusto. Nanglitan giuban na imong buhok, imo yung kulurag itom, kay di kaganahan anang puti-puti. Nisukol na ka na. Kung ang imong kilay tanaw nimo nipis ra, imo dayong kiskison niya imong badlisan, nisukol na ka. Kana ginagmay pa ng pagsukol niya, maminyo ka niya, imong anak ubay-ubay na, inom dayon kag pills, palaygit dayon, awa na, nisukol na ka. Imo nang gipangguba ang gihatag sa Ginoo. Ingon ang Ginoo nga ayaw mo pag-away anang kwarta, mukiha gyud ka, aka na, sukol na ka sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, pagpasayloay mo, paghigugmaay mo, makigubat gyud ka hangtod mga matay. Bahala nagmagkrisis ang tibuok kalibutan, basta maggubat kita kay ilhon ginatog kinsay hawod, kana nisukol na taniana. Gihimo kas Ginoo nga babay, maglinaki gyud ka kay ako gusto gyud kog laki ko. Gihimo kas Ginoo nga lalaki, magbinabay gyud kay gusto gyud kong babae ko, usbon ko gining akong lawas. Nisukol na gitag maayo, no? Ingnon sa Ginoo nga, Padre, ayaw na isod sa bulsang kuliktab, isod Diyos bulsa. Ako'y magbuot ani, kay ako'y gadupa-dupa ani. Ako ning hinaguan. Kana mga inana ba? Sukol. Kamo, ingnon mo sa Ginoo, mga ginikanan, ay mong pangasaba na inyong mga anak, mamalikas yun, sige yung pamunog. Zaman, wa mong sukol o nituman mo, nasukol. Mao na si Maria, wa gyud musukol sa Ginoo. Si Jesus, wa sad musukol sa Ginoo, sa dihang dinhi siya sa kalibutan isip tao. Unsa iyang gipraktis, masinugtanon nga sulugoon. Muna sa atong ebanghelyo niingon si Kristo, ay mo pangambisyon anang kamo mooy tawgon nga leader, pangulo, amahan, magtutudlo. Ayaw mo pangambisyon ana. Unsa may pangambisyon nato nga mahimutang alagad sa tanan, servant of all. Pag kanindota kag mao ni puy sa kalibutan, kana bang ang imong hunahuna mao gyud ang pag-alagad. Na dinis atong simbahan gitudloan ta gyud mo unsaon pag-alagad. Unsaon man, pamalit lang gyud mo slot. Kaysa imong pagpalit, imong gikuha ang imong gitawag o gisaligan aron imong ihatag ngadto sa uban. Mao man ang pag-alagad. Kana bang imong kuhaon ang imong sana comfort, ang imong pleasure, ang imong security, ang imong authority, imong kuhaon aron isubmit ngadto sa uban. Wa naman kay authority og sulugoon na ka nya kanang imong kwarta nga ipalit diri slot. Wa naman kay authority ana, kay gamito naman nato diri sa simbahan sa atong proyekto. Mao nay pagpakasulugoon, pero samtang imo pa nang kontrolon, patay ka diha. Nya unsa may mahitabo kung kita magpakasulugoon, matod pa ni Kristo ang magpaubos sa to ipataas, ang magpataas may kayo mo memorize na
Kanang bana nga magsigig alagad sa asawa, unsay mahitabo? Unsa man? Unsaon nimo pagka-feel nga gipataas ka? Pero may ginang adi sa namao. Ang kanang bana nga magsigig alagad sa asawa, pinangga kay nas asawa. Murabag musikat ba? Kanang mga anak nakusog kay mutahod sa ginikanan, niya magsigig yun og alagad sa ginikanan, sikat kay nas ginikanan. Pinalitan gina og unsay makalipay. Bitaw. Pero ang nindot yun nga ipataas tas Ginoo kanang makasinati ta og langit. Ang tao nga magsigig alagad wa gyoy ambisyon nga siya mo'y magpaalagad, kanunay malinawon, kanunay malipayon, kanunay nga kontento. Nga karon ay dako-dako ginang hitabo dias Negros nga gobernador, giadto gyud balay, girakrakan dito, patay siya, patay sa daang mga taong diha dool niya, mga siyam sila tanan nangamatay. Kana bitang ingon ana nga klase, kanang nirakrak sa mga tao nga may tato gihagad og gubat, ingon, gob, naam jud kay mga tao diha, kuhaan ang inyong armas, pinusilay ta. Arang-arang pa masadto kadto mga bata pamisuna kay muhagad pa maggubat-gubat, kamoy pares, gubat-gubat ana ba? Kana yung galingkod, gaatiman sa mga tao niya imong rakrakan. Kuha na kayo na kana ganing taong natubag linuog kaayo ba nga buhat. Muna ang kana mga tawhanang nagbuhat ana karong taknaa, wa na gina sila'y kalinaw. Karon ba karong taknaa, sige na sila tinawagay, sige o karatol na ay gamay nga mga signal nga nailaing tao, bratol na sila, mao na siya gipaubos na ka. Kana bang nahimo na ka murag mananap, sige na laglingi-lingi, wa na'y kalinaw, wa na'y kalipay, wa na'y kakontintos kinabuhi. Luoy kayo. Kaya nagpataas mas kaugalingon, nagpakahawd, patya na. Ang mastermind, anak, oy, imposible kayong nagmalinaon. Sige na narog inom og drugs. Haron lang yun marelax. Sino nang gatong nangamatay? Konsensya kay, wagi siguro maghikog na. Kaya di na niya makuntin ang iyang karatol. Hasulon ka. Bisad ka ng kuhan, kanang magsupak-supak sa Ginoo, kanang magpaka-authority ba? Kato akong ipanghisgutan ka ganiha. Tan pakolor kas buhok. Tanawa, di ba maratol ka? Di jud ka makontinto. Magsige na kag monitor diha sa amin sa imong naong. Lahi gyud og katong tao nga wa nagpakolor kay relax lakaw, ana, relax kayo ba? Kontento kayo. Kakuha mo? O na. Na mga tao nga mangurakot gyud, mangawat yung panudlanan sa simbahan ba or sa gobyerno ba, di gina sila mahimutang nang murag gilas bang ilang kinabuhi, di sila mahimutang niya magsigtago, dili makatutok ay mga tao kay gighasol man. Pero kana mga tao nga honest, bisag pobre na sila, matod pa sa Tagalog, taas noo ba? Taas noo. Kanang murag naay kay dignity. Muna ingos Kristo, ay na lang mo patawag og amahan, puy na lang ang pagkaamahan. Unsa maning amahan nga tinud-anay, muatiman sa pamilya. Dili moghimog laing pamilya, muatiman sa pamilya. Og ikaw gusto kang himuong magtutudlo, puyi ang pagka magtutudlo. Unsa may tinuod nga magtutudlo, kana bang motudlo pinaagig pulong ug buhat. Muna nga ningos Kristo kining mga magtutudlo din hinato nga mga proud kaayo,
Kamao man silang mutudlo, so paminawa lang ang ilang gitudlo, pero ayaw sunda ang ilang gibuhat. Kay di sila tinuod nga magtutudlo, kay gasigi ra sila hatag og panudlo, pero sila mismo di ka maong mutuman sa ilang gitudlo. Parihara nas amahan ba or inahan, ayaw mo pagsugal nga siging ukay anang madyong, nga siging tungid, siging patad anang surtres, nga moingon is mga anak kamusgal sugal mo, piti gyud mo nako, nga siging sugal. Buang mo na, sakto mo na iyang gitudlo, pero sayop ang iyang gibuhat. Ay mo pa ni garilyo ha, wa pa ba mo yung mga trabaho, bantay mo sige mo sigarilyo, bantay mo na ako. Sige tayo sa sigarilyo ba, bantay mo na ako, aso-aso yung kamot sigarilyo, ang anak tao sigang matay, karon nagmadako ko, suyop juga ng sigarilyo. Kay mas influential ba ning gibuhat? Muna ako dinhi, isip inyong pare, magsigtudlo ninyo, ug ang ako gitudlo wa na nako buhata, badlunga din ko ninyo. Pwede pa kunyong tulisokon in public kung wa na nako buhata ang akong gisulti ninyo. Oh, bitaw, may na lang na makaamgo ko sa akong kabuang. Pero nagbuhat sa ko sa akong gisulti, magdungan sa tag buhat, sama ng pagpalit og slat sa may nahitabo. Sige sa kong palit, di lang ko moingon nga parihasi ang akong pinalitan, pero sige sa kong palit, kay sige kong tudlo nyo palit og slat niya, ako waday palit-palit, alkansi ko. Sige kong ingon ninyo nga kinsa tong manghatag taga-agdaghan, kansi ko ana. Ngayon ipalit og usa ka slat nato dinhi, bago pa sad siyang ni-inform nako, ingon din siya, palit kong slat pader, nindot kay Ginoo og gibaos. Ang gibaos sa Ginoo kuno kay tagaan sa siya equivalent og 50 ka slots. Ang iyang gipalit usa ra ka slot. Ang gibaos niya equivalent sa 50 slots. Nako, awa pa to kaabot og 100. Kaya ang gusto sa Ginoo 100 mo gyud. 100 ba? So kuwangan pa na. Wat-wata lang niya. Saon man na pa din nga maabot og 100. Sige gyud palit. Sige lang yung palit. O na 100 ginamadugay. Mga igsoon, usahay ang atong tawhanon kinaiya mo og gimuhari. Muna struggle gyud, no? Struggle. Kinahanglan kita og focus o conscious effort. Sige, manindog na ta.